Dakong sindikato mo'y posibleng nagpaluyo sa dakong shipment sa illegal nga drugas nga nasakmit sa mga elemento sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA uban sa Philippine National Police. 12 ka kilong shabu nga nagkandidad og 81.6 milyones pesos ang nasakmit niadtong nakalabaing weekend. Ang maong mga shabu gipada pinaagi sa usa ka courier service. Aniya ang report. Kini ang multi-million pesos nga kontrabando nga nasakmit sa mga operatiba sa PDEA Regional Office 7. Kumpirmadong shabu nga giputo sa guma o interior sa ligid nga gibutang sa tulo ka equipment box nga gisulod sa T-bag. Gipadala kini pinaagi sa courier service nga nadiskubrihan dihang nasimhutan sa K9 dog. During the sweeping, paneling, nilingkod ang ato ang K9 sa kaning box na ang black box na ang sulod daw is LED lights. Oo. Karon kanang kung ang iro gani good mulingkod indication ng good na ay illegal drugs nakasimot sila. That alone is probable cause for us to open the boxes. 12 kilos nga shabu nga nagkandidad og 81.6 milyones ka pesos ang nasakmit. Wa pa mabutiag ang PDEA sa detalye sa mudawat sa shipment nga padayon pa nilang giimbestigahan. Samtang gibutyag ni Director Livy Ortiz sa PDEA 7 nga konektado ang nahaunang usa ka kilong shabu gikan sa usa ka food service delivery niadtong nakalabayng semana. Giulagway niini nga dakong sindikato ang anaa sa likod sa supply sa illegal drugs nga posibleng iapod-apod sa Metro Cebu. Modo sa sindikato nga ipadala pinaagi sa courier service ang kontrabando aron walay tao nga madakpan. Gitutukan sa PDEA ang mga pamaagi sa mga drogista nga mipahimo sa sitwasyon sa pandemya aron makapayuhot sa illegal nga drugas. Ito ang mga drug dealers diri sa Cebu, mutawag siguro dito sa ilang contact sa Metro Manila or asa nga part, mo order. Ilan na ipadala? Simple lang. Ipadala nila sa courier service. Oo. Mas safety man kay og madakpan walay tao na nagdala. Di ba? Unya siguro kung walay extreme machine ang courier service di may bawaan. Labi na kato kay gisulod sa rectangular na spotlight, di gyud mo may bawaan na droga. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.